Mga binati o minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay guys, today is Wednesday, April 17, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Ako na ngayupo og naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Karong summer, mga guys, mga friend, atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Atong i-discover nga i-experience kung unsa na ang lungsod sa Matalom ron. Balikon ko ha, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Nya, ato gayong tabangan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric Ace Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako na manghinaot nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, maayong Miyerkules kanatong tanan o God bless to all Matalomnon. Mga binati og minahal kong Matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa ikatong ganahan mo palit og balot, guys. Di lang ta sa Matalom Municipal Plaza, guys. Okay naman, guys. Okay, balikon ko sa mga negosyante mga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Okay. Magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.